Unsay fail sa unang sulod? Gilok. Okay, kay papilion sir. Unsa may gusto nimo? Bugdor lupyak. Sir. Bugdor lupyak. Ano sa bugdo? Ano sa bugdo? Parami sir, parami tubag sir. Ngano ganahan kag bugdo sir? Pata sa glupad. Para sa bugdo. Para sa glupad tur ba? Layat sa motor og bugdo. Lupyak na sir, di ka ganahan. Ay, mas lain tara. Walang ganon. Ano mas lain gana? Nakasuway na kag bugdo. Wala po. Nakay ka kag bugdo pa. Wala sad. Wasan. Bugdo nga ligid sir, wa pa? Aka na buk. Kana, nakasuway na kay ka sir, pero ligid sir no. Sige. Bugdo sa? Bukol sa ligid. Bukol sa ligid. Sige, thank you sir. Okay ka papilion, subsupon og tilaan. Sir. Subsupon lang. Ay, kana. Kanang subsupon mo sir? Para Para makuha gini mo lasa tanan. Ano mo lasa tanan? Nakasuway na kag sup sir. Oh, kapila. Kapilan. Grabiya ko nimo sir. Tila di sir, di ka ganahan. ay lang na. Ano man? Baway lami. Wala, lami na dila ng ice cream. Ice cream dilaan mo na usap supsupon. May pa supsupong ice cream. May pa supsupon ng ice cream. Ice candy di ka ganahan supsupon, ice candy. Aka na lami na. Ana, marubaw tayo tubag nimo sir. Og muhang si ma'am nimo sugot ka dili. Dili. Dili lang. Ano man? Dili lang ko. Dili lang ka. Anong dili ka ganahan? Amo na raso ganahan. Di ko. Dili lang ka? Samok. Oh, samok. Ma'am, ug mangagda ka, muhangyo ka ma'am, dili ko siya kuno kanya sugdan ma'am. Sugot ka na ma'am? Okay ra ka? Sugdan og lag, mangagda siya glag nimo. Dili jud ka. Di ka sugot. Muhangyo siya glag nimo. Dili. Di mo na siya ganahan. Di siya kanang naglag lagi mo ron. Karon na siya. So nihangyo siya nimo. Oh, nihangyo siya. Ani sugot ka. Di klaro. Yan. Unsa may pilion nimo, amigo? Hugot o luag? Luag? Anong ganahan mo kag luag? Para masunod yan. Para masunod yun? Ngayon na yung hugot ay. Hindi ka ganahan hugot. Lagbet mapapanit na. Magubaan ko na. Lagbit to mapanit og hugot ko no. Grabe ha, amigo. Unsa Magupay ang pugson. unsa din na nga klase nga hugot, amigo? Kuwangot ka lang. Basta hugot. Arita ma'am. Ma'am, unsa may mapil sa unang sulod? Wala. Sakit. Sakit? Unsa nga klase nga sakit? Kagilok. Sakit kagilok o no? Grabe ha. Okay. Kinsa mo si kusog manguot, lalaki or babae? Lalaki ko. Lalaki. Ikaw kusog manguot, sir? Usahay. Kapila na ka nakagot? Kapila na nakagot, sir? Di na mahihap. Di na mayap? Wala ka suag, giunsan mo pagkuot? Gamit kamot. Gamit kamot, abutang to, kanil ang kuoto nun mo, giunsan mo pagkuot, sir? Yan lang. Gisapyaw ni mo, sir, gisapyaw. Kapila na nakagot, sir, kadagana? Kalaga na. Minado, sir, siya kusog manguot. Ikaw, ma'am, panguntanon tika, kisa kusog manguot, lalaki or babae? Lalaki. Lalaki. Kapila na kanakutan? Wala. Wala? Sure ka? Oh. Sa upat ka to, ibo juga nakutan? Wala. Wala, grabe agad. Sir, tanaw na, sir? Amot lang. Ambot na saka. Anong dili mo ka magpakuot, ma'am? Wala. Wala. Wala na juga, di nga rason na nang anong dili juga magpakuot. Oh, wala. Ikaw mo to, waka nakutan ay? Wala lagi. Nakutan ka, bulsa ni mo, kwarta. Sir, no? Oo. Oy, ana si mamo, sir. Wala. Kwarta. Wala. Wala, yun. Wala juga nakutan kwarta sa bulsa. Wala, pita ka? Wala. Wala na. Safety man. Safety. Ikaw rin mo kuot sa imong kagulingon. Oo. Kwarta. Oh, kwarta. Thank you, sir. Unsa may piliun nimo, ma'am? Ipasulod o ipagawas? Ipasulod syempre. Nganong ipasulod mo, ma'am? Nganong ipasulod mo? Syempre, pag ipasulod, dako kayo padulungan sa like for example sa kwarta kung masulod lagi Okay, like kwarta day ay, no? Ipagawas day, ma'am. Nganong di mo kagana? di ko kay mawalang swerte. Yan ako ikaduhang pangutana, ma'am. Kisa may kusog manguot, ma'am? Lalaki or babae? Ako kusog manguot. Ay, like unsa may imong kuoton?
Ha? Unsa may kuoto nimo? Siyempre, koto na akong bulsa, no? Bulsa ni ay. Okay. Kisay kusog manguot, lalaki or babae? Kasamo ka. Laki. Lalaki, anong lalaki man, ma'am? Ano lalaki man, ma'am? Mas madagan. Mas gagan. So, gikot na ka, ma'am? Wala. Wala ba ikaw? Wala ako nakutan. Wala na ka nakutan. Pero, ikit, o si sir makuot ni mo, okay ra ka mapakuot. O, nalaman ko sinsiyo. Kaya si sir, kwarta. Ang kwarta, mapakuot sa kwarta. Balik ko na ko mga tanan, sa ganahan mo, dako or gamay? Dako, gamay. Dako, gamay, buti mong ganahan. Nakasuway na nagdako? Wala. Wala, gamay. Dili lang ka. Dili lang sa... O pasuwayan ka ni sir o gamay or dako, musuway ka. Aw, busuway. Sa? Musuway ka gugma ka na, musuway dako nga gugma. Dako, pinakadako nga gugban. Ganang ka dako nga gugma. Ana. Dako dehas. Okay kay pabilion. Muray na kulubahan na lagi ka. Okay, pabilion ma'am. Ipasulod, ipagawas. Hey, pagawas! Ano man? Samok! Hey, o tingnaw? Ano man? Nakasuway na, gipasulod. Wow! Pa, gipagawas, kapila ka nakasuway, gipagawas. Ostra tanan! Tanan, kapila. Kadaga na! Nagana, gipagawas ang sa gipagawas. Ang sanina! Ang sanina, kay hugaw. Dili, palayason! Son. Palayason! Layason ni si sir. Okay. Ari ko maguna ni Idol. Unsa may pilion mo dol? Bugdo, glupya. Siyempre, bugdo pre. Anong ari mo ka sa bugdo dol? Mas imal ang bugdo eh. Imal, kung inganing bugdo, dol, unsa mo nimo pag gunit dol? Paghikap. Simple na ko dyan ang kon. Unsa mo dol? Daon. Daon dai, murag gidampa. Isa lupyak dai dol, dili ka dol. Okay naman, pero mas kon yun ang kon. Bugdo yun. Mas lamig gid ang bugdo. Oo, no? Testing na dai ka bugdo. Wala pa siguro. Pero ganahan ka mo testing. Oo, isa pa. Ari tani boss. Boss, unsa may pilion mo boss? Hugot or luag? Ari ko sa hugot oy. Ano naging mo magagari ka sa hugot? Kay mo feel man nimo gugot. Unsa like ma-feel boss? Ma-feel nimo nga gahi. Gahi na yung mga dul. Basta gahi na dul. Gahi. Gahi nga. Skin di ba? Gahi nga skin di ay. Kupal ka. Nga sa luwag di ka ganahan sa luwag. Kau kag skin di mo man hugtan. Hugdan. Sop-sopon yun mo. Okay. Hugot, kupot. Kung luwag di ay, tagak na. Tagak na di ka taon. Okay. Kasi di na ko doon ngayon. Okay kayo papilihan mo. Kung gusto mo, dako gamay. Ano ito sa duha? Ara ka sa duha, bawas ka ganahan mo. Dili, uy, dito may mamilyon ng... Di ka nga mamili. Nakasuway na yung dako. Ha? Oo, nga naman. Nakasuway na yung dako. Unsay feel sa dako? Dako nga pakigugma ba? Dako nga pakigugma. Wait lang. Dako nga pakigugma. Unsay feel sa dako nga pakigugma? Lami. Balik dire na wala na ra. Awan na tagak na. Okay. Balik dire. Gamay na, di ka gana gamay. Nindot man sa... Indo sa gamay nga naman. Iskabalo mo da. If kabalo mo da, basta na performance. Uy, gyud. Di ba? Basta kabalo mo da lag relasyon ba, bala gamay. Oo, no. Mo kanini, ay sabi daw ko. So na kay kadua pangutan na ready ka. Yan sa man. Unsay feel sa unang sulod? Gilok ang unang sulod sa dunggan. Kanang mga tuli ka ba? Mga tuli. Mao gani, ngano di ka? Mao gani. Gilok basta unang sulod sa kanang tukoton ba sa dunggan. Okay, thank you. Ora to. Sir, kisa may kusog manguot, sir? Lalaki o babae? Lalaki eh. Babae. Alitan zero na. Sir, gano'n na kayo nga magkaglalaki, sir? Mo ay magunaon lang. Mas aggressive. Nakatisting na. Hindi ka panguot, sir. Katasar mo siguro. Sir, ikaw, sir. Gano'n na kayo nga mga... Ikaw, sir. Gano'n na kayo nga magkababae ang gusto manguot, sir? Samot ang mga bugbog na pa naman para karon ba? Manguot kita sila ron. Paano masabi? Kapila nung ka nakuiti, sir? Mga ka-5 na siguro. Asa madapit, sir? Ha? Asa madapit? Wala. Ikaw ka, sir. Asa madapit na ba? Nakutan na ba ka o wala? Nakutan.
Sa bulsa, di ba? Magaling kang Nagutan sa kupal bulsa. ka. Sa cancer po di ay ang iyang pasabot nga kusog manguot, dasig sige panguot sa pitaka, di ba? Yan, kamo ma'am. Kisa man jud kusog manguot, ma'am. Lalaki or babae, ma'am? Depende unsa nga kuot. Like unsa man, depende ma'am. Unsa? Unsa man. Unsa bastos. Like kuot, di ba? Katanggingon ako ganina, kuot sa bulsa baron. Magaling kang di ba? kupal ka. Ay, natural og moingon ang babae kusog manguot. Kusog nanguot ang babae kaya ang kuot ba na sa bulsa labi na tingusildo, di ba? Ana, okay. Mayari ta ni ma'am. Ma'am ikaw ma'am, unsa man jud imong reaction mo dito? Ano yung react mo jud ganina? Lucky kay pero kuot nga sa bulsa wala pero kung sa ako ang binastos lucky ro. Gano na kaingon mo ka ma'am, nag-test na ni kay nga nakutan ma'am. Atog manguot. Asa man napita ma'am, gikuot ma'am. Asa man napita gikuot niya ma'am. Yun sa magkuot ma'am. Ano ko ka lang muhag mukuot. Muhag niya, magkuot. Okay. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw.